Usa ka person with disability nga wa malakip sa SAP beneficiaries naguol og wa na siyang kaugalingon. Si Luan Mirondina sa report. Gitabang kagahapon sa hapon ang 25 anyos nga usa ka PWD sa Purok Ube, Barangay Gunob. Usa siya sa mga nagdahom nga makadawat sa 6,000 pesos nga social amelioration subsidy gikan sa DSWD. Apan sa duha niya kaadlaw nga pagbalik-balik og linya, gibalibaran siya kay matud pa wa siya mo qualify. Dili ko no pwede matagaan ang ako ang umagad kay ang akong anak nagtrabaho og MIPSA. Ang duli lay mo ko ana niya kay sa duli wala man gid sa ilang gitrabaho wala may nagpaki-alam. So siya ang iyang bana mo naningkamot kay imposible man di siya matagaan nga PWD man siya. Kagahapon, personal siyang gihinabi ni Mayor Jonard Ahong Chan ug iyang gisaysay ang iyang mga kagulanan. Nawadan og trabaho ang iyang live-in partner ug may 4 anyo silang anak. Gitunulan siya sa mayor og hinabang apan kalit lang siyang daw nawa sa kaugalingon. Sa diyang gidunol nako ang katong iyahang para sa iyang katong amount na parehag amount sa SAP. Kadawaton siya dili kay maikugon nga klase nga pagabata. Sa dihang pagdawat niya, giluom siya, unya naluya. Nalukmay na urag na niloko siya. Nya mo tong hilot-hilot kay naglisod og ginhawa. Kanhi siya lineman ug dako unta siya og pangandoy alang sa iyang pamilya apan nahanaw ang tanan human makuryentehi samtang nagtrabaho. Ganiha, gisusi sa RTV Balitang Bisdak ang panimay ni ini apan ibutyag sa iyang ugangan nga kagabii gidana siya sa tabuelan uban ang iyang asawa ug anak. Lumad siya nga taga-Tabuelan ug nagkasabot ang lokal nga kagamhanan sa Lapu-Lapu ug Tabuelan nga tabangan siya ug ang iyang pamilya. Hinuon sa pag-abot nila sa Tabuelan, ipaubos sila sa 14 ka adlaw nga quarantine, ilabi na kay gikan sila sa Lapu-Lapu nga may ubay-ubay nga mga kaso sa COVID-19. Gusto siya nga adto didto kay mura og makahanggab siya ang hangin unya murag mapalayo siya sa maong problema. Sumoto nga ang government sa LGU sa Taboylan nag-assist. Uban ni Godfrey Lien, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.